Ano? Amay gabi na itong tanan sa masagihapon. Anay nasab kita sa pagpamati sa pulong sa Dios. Kung ako sa kanunay manghinaot nga ang matag usa kanato sa sulod sa panimalay uban sa tibuok pamilya malipayon og naa kanunay sa maayo nga kahimtang, maayo nga panglawas. Ug malipayon kayo sa sulod sa panimalay mahinangpon nga mamati sa pulong sa Dios binagabasa ba noon sa kasulatan. Kay kita mga Kristohano nasayod naman ta sa atong pagkinabuhi, nasayod na ta sa angayang buhaton o kini gikinahanglan nga magpadayon ta sa maong gibuhaton nga makalahutay kita hantud sa pag-abot sa katapusan. Kay ang paglahutay mao manay kasiguruhan nga mudaog kita sa ato ang pakigbisog. Kay sama sa ato ang nasayran sumala sa kasulatan nga mudagsang ang kadautan, mabugnaw ang kadaghanan, apan ang maluwas katurang mulahutay mo rin mga luwas. Kung nalahutay kita sa pagtuo, lahutay ta sa pagbarog sa kasulatan. Kay diri makasiguro kita nga doon na kita'y mapaabot nga kaayuhan. Dili sa pangisip sa ato ang paningkamot nga panghuna-huna. Kaya wala kita'y mapaabot ana, wala kita'y mahimo. Kinahanglan subay kita diri sa kasulatan. Kaya ang kasulatan nagaingon man nga ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan kung dili mo agi kanako. Kung dili ta mo agi aning nasulat, kini mo ni ang dalan paingon sa gingharian sa amahan. Mo nga mintras nga may kinabuhi pa ta magpadayon kita sa pagpangalagad. Lig-on nga pagtuo, matinud-anon nga kasing-kasing. Kaya diha lang makabaton kita og kasiguruhan. Muna nga, ang tanang katawhan sa Dios, kung naana ka sa hingpit nga pagtuo, nabatunan na nimo ang Espiritu sa Dios, dili na kita malingnas sa mga lipat-lipat, sa mga tawhanon nga, kahibalo nga mao imo limbong nato. Muna nga, barog kita nga mamalig-on. Lahutay kita sa ato ang pagpangalagad. Matag adlaw atong alagaron ang Dios. Simbahon nato siya matagutlo sa ato ang kinabuhi. Ug ang pagserbisyo nato ug pag-alagad sa Dios mao ang pagtuman sa tanan nga ipabuhat. Pag makatuman ta hangtod sa katapusan maghulahutay mao na modaog kita sa ato ang pakigbisog. Kay sumala sa garantiya sa kasulatan, lig-on kayo ang baruganan o lig-on kayo ang garantiya sumala sa kasulatan nga mabatunan sa iyang mga katawhan. Nang matmuna lang nato nga dili ta malipat sa tawhanon nga kaalam kay diha basig mamulag unya ta sa atong pagtuo nya madala ta sa mga sayop nga pangatarungan. Munang matngunan yun nato na nga dili ta matunto ana kay kitang tao dali ra ba ta madala sa mga kanang pagpanulti nga labi na makita nga mga tao nga mga inila. Kaya nga ato magong makita aning kalibutan na inani gud ako makita. Ang usa ka tawo nga ordinaryo kung magsulti og tinuod sa usa ka butang unya dunay tawo nga kanang mga inila nga tawo unya mosukway ang sulti sa kamatuoran atong isulti sa usa ka kabus nga kanang dili inila nga tawo. Mas paminawon ang isulti nga dili tinuod adtong mga tawo nga inila. Kay mao may tinawon. O mo'y dawaton sa katilingban. Inana na mo'y naandan nato aning kalibutan. Muna nga sa una wala ko kasabot ana. Ngayon ana. Pero tungod kay nakat-on man ko, nasayod ko sa kamatuoran. Mao po na nga makat-on gyud ka. Atubangan sa tao sa kalibutanon nga pangisip ingon ana. Pero atubangan sa Dios ang pagkamatinud-anon mo gikinahanglan.
nga kinahanglan magasultig ka sa matuod, di kayan ang pagpamakak, kay kana mo ni mga buhat nga kontra kay sa Dios. Ilabi na pagsulti ani mga mensahe, nasukwahi aning kasulatan nga masulti sa tao. Unya, barugan nga tinuod, mo ni makapapakya sa tao. Mo na gikinahanglan lang ang tao makaton. Makaton ta pagka-Kristohanon. Kay ug dili ta mo lahutay ug dili ta maninguha, wa tay mapaabot bisan unsa. O wala tay mahimo pag-abot sa pagbalik sa atong Ginoo sa pagpangatubang, wala tay mahimo. Kay mga tubang man gyud tang tanan unya hukman. Mao na nga inguhaon na to ang tanan nga makatunan at makatun kita sa kabubuton sa Dios sumala sa gipadayag sa kasulatan. Hisgutan na to kaning pahulay, kapahulayan. Sa unang panahon sa paghatag sa Dios sa balaod, hisgutan lang nako ning kaning parte aning igpapahulay. Una sayod na ta nga ang gitagaan na ng balaod katurang ni gawas sa Ehipto nga mga Israelita nga gihatagan sa balaod mo to hinumdumi nga kamo nga naulipon gikan sa yuta sa Ehipto. Muna paghatag sa balaod. Sila ang gitagaan sa balaod. Unya, kung dunay mga dumuduo nga motipon sa ila gihapon lang sugo gihapon sa Dios nga pasundon to sa mao nga balaod. Kay motipon man ngadto sa ilahang pamilya kanang mga gitawag o mga langyaw o dumuduo. Sa unang panahon, pero sa ila lang ng panahon. Pero sa ato ang kapanahonan karon wala na siya, lahi man to sa una. Kung ato na mabasa, kasaysayan na siya mga panghitabo atong panahon na. Nga ang mga langyaw, mga dumuduo nga muipon sa ila, ipasunod gihapon sa mao nga mga balaod. Katutanan napulo, sulod sa napulo kasugo. Pero ang tagagawas nga wala dili maipon sa ila, dili ginagiap, wala ginilabot sa sugo. Mo pag-abot sa panahon, kay nagbag-o man gid ang kasabutan, ang adlaw igpapahulay wala nagihisgutan o wala nagitudlo dire. Hinoon ka na paghisgot ni Kristo nga ang adlaw ipapahulay wala buhata sa tao alang sa ang tao wala buhata sa adlaw ipapahulay kundi gibuhat ang adlaw para sa tao. Gipasabot na niya ang kahulugan sa balaod. Kay balaod pa na mao nang balaura nga gipasabot ni Kristo aron makasabot ang mga tao. Kay ingon siya nga wala ko moanhi aron pagbungkag sa balaod kundi aron paghatag sa hustong kahulugan. Mo tanan nagipasabot diha sa mga adlaw ipapahulay, dili ba niyo kuhaon ang inyong asno nga mahulog sa lungag. Tanan gipasabot diha. Dili ba ang pag-ayog mga masakiton sa adlaw ipapahulay supak ba sa balaod? Gipasabot na niya dito ang kahulugan. Kay sa iyang pag-abot ni Kristo diri gitaw sa tawhanong inahan o nagkinabuhi nga sama sa kaning ordinaryo nga tao sama kanato o nagpailalom sa balaod. Moto ilalom pa siya sa balaod sa wala siya pamamatay. Pero daghan na siya gihisgutan sa mga umaabot nga katong gihisgutan sa mga propesya na siya gipanghisgutan din sa pag-abot na niya. Pero ang balaod nagpabilin pa na nga buhi pa siya. Motong iyang gihisgutan nga wala kumuani aron pagbungkag sa balaod kundi aron paghatag sa hustong kahulugan. Una timani samtang naapay langit ug ang yuta walay sayloan bisan yutay kundit sa balaod hangtod matuman ang tanan. Ang gipasabutan ng hangtod matuman ang tanan. Matuman ang tanan nga mag-antos siya dito sa krus, ang iyang kamatayon mo katapusan sa balaod. O gipasiguli naghihimo na tang usa ka katawhan. Mao na gikinahanglan sa pagbasa aning kasulatan mo tuo bita ani. Pag ingon alang nila, alang gina nila. Kay wala tay kalantugi bahin aning kasulatan. Dito lang ta masaag kung dunay mga tao nga kanang gitawag og nagpabarog og relihiyon.
Nga dunay kaugalingon siya nga plano sa iyang pagdumala sa pagpanudlo, mao na makita nimo nga mosunod gyud na sa mga sumusunod kanang gitawag og mga tinun-an. Nya mo na makita nimo maglantogi na sila magkasukway ang ilang baruganan kay lahi-lahi man ang ilahang kanang gayong pagtuo. Kay ug usay gisulti atong leaders pikas ginasunod, ug usay gisulti atong leaders pikas ginasunod. Pero dili na siya mo'y tinuod. Basahan ang kasulatan, paminaw og unsay gisulti sa kasulatan ug tuhuan na siya. Makita na nimo. Mo na ang balaod. Limitado to ang balaod. Gihatag ang balaod aron lang pag ila sa kasala sa tao, kalapasan. O magpabili lang atong pag-abot sa gisaaran nga mo si Kristo. Mo na si Kristo ang katapusan sa balaod. Katong iyang kamatayon sa cross. Mo na dili nagkita diri nga ang mga apostol nagsugo nga bantay ang adlaw ipapahulay. Si Kristo nisulod sa adlaw ipapahulay nisulod sa sinagoga kay dito man na makita man na naandan man nga magtigom ang mga Hudiyo kay mao man balaod. Ug mo tong gibasa to niya sulod sa sinagoga katong basahon. Ya pagkahuman iyon siya natuman karong adlaw sumala sa inyo nabati. Katong mga propesiya nga gisgutan. O mga tao dito wala mo dawat ang mga Hudiyo mo tong gigoyon siya kay ihagbong sa pangpang. O mo na to man nagingon sa kasulatan nga mianhi siya siyang kaugalingong katawan apan wala mo dawat kaniya. Apan katong misalig himuon niyang mga anak sa Dios dili sa tawhanong paagi kundi dili sa pagbuot sa Dios. Mo na nata sa pagtuo dili na ta sa balaod. Kay sawa pa mo abot ang pagtuo na bilanggo ta sa balaod apan karon nga nian ang pagtuo dili na ang bulaod mo nagdumala nato. Makita lang nato sa kalibutanon nga mga kalihukan mo nagipadayag diri. Kung nakinabuhi ka nga kalibutanon, ipasabot niya mo na walay dapit sa gingharian sa Dios. Pero sa mga Kristohanon, ang balaod wala nagpatay na sa balaod, gawas na sa balaod ang katawhan sa Dios. Kay dili naman magpakasala, kay giingon man sa kasulatan nga dili na magpakasala ang nahimo ng anak sa Dios, kay nahimo naman niyang amahan ang Dios. Mo na siya nga dili na magpakasala tungod sa espirituhanon nga pagkinabuhi. Minanduan naman sa espiritu, dili naman siya ang magdala siyang kaugalingon kundi ang espiritu nga nasa sulod niya. Mao na ito magliho aron makatuman ta sa kabubuton sa Dios. Mo na kung atong paminawon kanang adlaw ipapahulay. Sa pag-abot diri kanang sa Roma nga sa una gi tudlo man gyud ang adlaw papahulay. Karon ang gisulti din sa kasulatan, libre ang tao asang labing ang gibalaan niya ang usa ka adlaw. Libre na. Basahon na to kining sa Roma. Mo ni siya gipasabot diri. Kung bahin sa balaod, mo ni atong mabasa diri. Sa 14 sa Roma, mo ni ang atong mabasa. Roma 14. 14. Ini mo ni itong maunahon mabasa. Mabasa na to sa Roma 14. 14:5 mo ni ang atong mabasa. May nagunahuna nga adunay usa ka adlaw nga mas balaan kaysa ubang adlaw. Samtang ang uban, naghunahuna nga managsama kabalaan ang tanang adlaw. Kung mo na ingon, libre ang matag usa. Pagsunod hain ini ang hugot niyang gituuhan. Muna kung hugot ni mong gituhuan nga managsama kabalaan ang tanang adlaw, libre ka. Kung dunay ikaw naghunahuna, kung usa ka tawo naghunahuna nga adunay usa ka adlaw nga balaan, mas balaan kaysa ubang adlaw, libre na siya pangunahuna. Mo nang ipasabot rin nga wala na gisulti nga adlaw ipapahulay. Balaan mo ni bantay adlaw pagbalaan ka mo. Wala na gisgutan nga adlaw ipapahulay, wala na magtudlo diri ani kapanahonan.
Hinuon doon ay gisulti ang kasulatan kini sa Hebreo. Nga dawaton gid nato ni angayan nato ni nga siya paminawon dawaton sa hingpit aron makabaton ta og paglaom. Ug mao ni atong mabasa sa Hebreo. Kini sa Hebreo at Hebreo kaning sa 3. Hebreo 3. Hebreo Kapitulo 3, versikulo 7. Mo ni paminawag maayo. Sama ka mo, ikaw kung doon na kay kasulatan niya, kuha og sunda nga akong basahon, para makita nimo nga ang gisulti sa kasulatan. Mo ni atong mabasa sa Hebreo Kapitulo 3, versikulo 7. Oh. Busa miingon ang Espiritu Santo, kung makadungog kamo sa tingog sa Dios kanong adlaw, ayaw paghahi ang inyong kasing-kasing, sama sa pagsukol sa inyong katigulangan batok sa Dios sa adlaw sa pagsulay dito sa kamingawan. Una, kung makadungog ka sa tingog kanong adlaw, dito gitintal gisulayan nila ako, bisan kung nakita nila ang akong gibuhat sulod sa 40 ka tuig. Busa nasuko ako ni adtong mga tawhana, ug moingon ako, kanunay silang nagdumili, wala gayud sila makakaton sa akong mga paagi. Muna napungot ako og nanumpa, dili gayud sila makasulod sa yuta, din ihatag unta kanila ang kapahulayan. Di man na to, dito iimpusar kining adlaw ipapahulay ngadto sa pag-abot nila sa yuta sa Kanaan. Pero sa paghatag sa balao, dito pa sila sa kamingawan nga may mga tudlang nga gibuhat. Naglabigar sila paingon sa kwan. Gihatag na ang balaod atong adlaw ipapahulay. Pero dito gini maimpusar atong yuta sa Kanaan nga gisaad. Mao na kay wala man sila makatuman mo tong ang tanan nga gipanguluhan ni Moises gikan sa Ehipto wala gyud nakasulod ato bisan usa. Hasta si Moises. Ang tanang mga tao dito nakasulod katong gianak dito sa kamingawan kay 40 man sila ka at tuig usa sila nakaabot dito sa yuta. Ug mo ni nga kay wala man sila matuman, no, napungot ako nanumpa dili gid sila makasulod sa yuta din ihatag unta kanila ang kapahulayan. Dito ligon. Timana na to ni sila lang ang gihatagan ani oh. Padayon ta diri sa 12 oh. Mga igsoon pagbantay kamo og walay usa ka ninyo nga makabaton og dautan og dili matinuhoon nga kasing-kasing. Timana na to ni nga ikaw ug ako nga naminaw. Kinahanglan oh, mga igsoon pagbantay kamo og nga walay usa ka ninyo nga magbaton og dautan og dili matinuhoon. Matinuhoon nga kasing-kasing. Muna basig ikaw dili po ka matinuon ang imong kasing-kasing aning mensahe. Mo ni gikinahanglan nga magbaton ta matinuon matag usa kanato sa mensahe, matinuon mo tuo ta sa mensahe. Balikon ako, mga igsoon pagbantay kamo nga walay usa ka ninyo nga magbaton og dautan ug dili matinuon nga kasing-kasing. Kay dautan ug dili ka mo tuo, dili ka matinuon imong kasing-kasing mo na dili ka makabaton ani, di ka kasabot ani. Mao niya kini ang hinungdan nga mubiya ka mo sa buhi nga Dios. Kay kung wala na kay pagtuo, dili na magkaganahan mo nang di mubiya na ka, di na ka magbantay, di na ka maghunahuna sa sugo sa Dios. Padayon, pag binisigahin ka mo sa matag adlaw, samtang may gitawag pa nga karong adlaw. Timan na to na, mo ingon nga ayaw paghahiya, makadungog o. Ayaw paghahi ang inyong kasing-kasing sama sa pagsukol sa inyong katigulangan batok sa adlaw sa pagsulit sa kamingaw, no? Kung makadungog ka mo sa tingog sa Dios karong adlaw, ayaw paghahi ang inyong kasing-kasing. Sama karon labi na ikaw ug mapay pagkadungog nimo. Mo niya kinahanglan dili nimo takpan imong nahuna, imong kasing-kasing nga dili ka magmatinuon ani. Balikon ako, mga igsoon pagbantay kamo nga walay usa ka ninyo nga magbaton og dautan og dili matinuon nga kasing-kasing. Mao niya kini ang hinungdan nga mobiya kamo sa buhi nga Dios. Pag binisigay inuon kamo sa matag adlaw samtang may gitawag pa nga karong adlaw. Mo ni bantayan nato ni sa una adlaw nga igpapahulay ang gisugo nga bantayan ang adlaw ipapahulay. Pero karon may gitawag pa nga samtang makanog mo kanang
Magbantay ka mong matag adlaw samtang may gitawag pa nga karong adlaw nga kung makadungog ka aron walay usa ka ninyo nga mahimong masinupakon tungod kay nalimbungan sa sala. Kay kitang tanan kauban ni Kristo kung magpadayon kita sa lig-on, magpadayon kita nga lig-on sa atong pagsalig hangtod sa katapusan. Barugan na to, kining ebanghelyo, kining maayong balita nga lig-on kita mo barog ani, matinud-anon nga kasing-kasing Sumala sa giingon sa kasulatan, kung makadungog kamo sa tingog sa Dios karong adlaw, ayo pagahi ang inyong kasing-kasing sama sa pagsukol sa iyong katigulangan batok sa Dios. Kaunang panahon. Ug mao po ni kung dili po ta mo to, makigbatok gyapon ta ang mulabas nato ani. Na kining gisgutan sa ebanghelyo. Padayon sa 16. Kinsabi nakadungog sa tingog sa Dios ug misukol kaniya. Mo ni gipasabot ang tanan nga gipangaluhan ni Moses sa pagbula sa Ehipto. Mo ni nga wala ni sila kasulod, walay nakasulod ani bisan usa. Kinsa may gikapungtan sa Dios sulod sa 40 ka tuig. Ang nakasala nga nangamatay dito sa dapit nga awao. Sa pagpanumpa sa Dios nga dili gyud sila mo ni gipalik Sa pagpanumpa sa Dios nga dili gyud sila makasulod sa yuta din ihatag unta kanila ang kapahulayan. Kinsa may iyang gipasabot, ang misukol kaniya busa nakita nato nga wala sila makasulod kay wala man sila mutuo. Mao po ni kun dili ta mutuo, di gyapon ta makasulod. Kung paghayon to kasing-kasing. Kini paghiskot ani nga pahulayan uban ni sa Dios, uban na ta kanuna dili para sa una nga gisaan nga dito sa Kanaan nga adlaw ipapahulay bantayan gina nila. Lahi ni siya kay diri naman ni sa gingharian naman Balikon padayon ta. Busa samtang nagpadayon pa ang saad sa Dios nga makasulod dinhi sa kapitulo 4 sa Hebreo niya 4:1. Busa samtang nagpadayon ang saad sa Dios nga makasulod kita aron makaangkon sa iyang pahulay, magmatngon kita nga walay usa kanato nga mapakyas sa pagdawat ni anang maong kapahulayan. Kay sama kanila nga nakadungog kita sa maayong balita, mo ni siya kung makadungog pare ani maayong balita, nanata sa maayong balita. Kung dili ta muminaw ani maayong balita, kung makadungog ka sa tingog sa Dios karong adlaw, mo po ni mahitabo na to. Kay sama kanila nga nakadungog kita sa maayong balita apan wala magpulos ang mensahe nga nadungog nila tungod kay wala man sila mutuo niini. Mo na kung dili po ta mutuo ni di gihapon ta makasulod kaning kapahulayan nga uban na dito sa Dios, dili ni adlaw nga gisgutan ni. Kung makadungog ka sa tingog sa Dios karong adlaw. Padayon ta. Busa kita nga nagtuo nakadawat sa pahulay nga gisaad sa Dios sumala sa giingon. Muna sumala sa iyang giingon. Napungot ako og nanumpa nga dili gad sila makasulod sa yuta diin ihatag ko unta kanila ang kapahulayan. Iman na to na kapila na nigibalik ning dito unta ihatag ang kapahulayan kanang adlaw ipapahulay. Pero tungod sa mga pagtulunan nga dunay mga tao nga tungod anang giingon ako nga nagkalain-lain og pagtuo ug ang isa pud lain pagtuo mo na nga ang mahitabo ana magsigil na nagsumpaki kay tungod sa usa ka leader nga nagtudlo ani mao man ilang masunod kay ug unsa ang itudlo sa ilang magtutudlo mao po na ang masunod sa ilang hunahuna. Mo nang gikinahanglan ang tawo nga mobasa jud ka sa kasulatan. Padayon ta. Napungot ako og nanumpa nga dili gad sila makasulod sa yuta diin ihatag unta kanila ang kapahulayan. Padayon ta gisulti kini niya bisan kun nahuman na niya ang tanan sugad pa sa pagbuhat sa kalibutan. Kay diha sa kasulatan gihisgutan ang ikapitong adlaw. Muni kasi diha kanang nisaysay na lang ni dito sa panghitabo sa unang panahon Gisaysay niya ang kapanahonan atong sa paghatag sa balaod, paghatag sa adlaw ipapahulay, pagbuhat sa kalibutan nga sa ikapitong adlaw. Balikon ako, gisulti kini niya bisan kung nahuman na niya ang tanan sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan. Kay diha sa kasulatan gihisgutan ang ikapitong adlaw. Gipahulay ang Dios gikan sa tanan niyang buhat sa ikapitong adlaw. Muna gisgutan nila ni siya katong pagbuhat niya.
Gisgutan usab kini niya sa iyang pag-ingon. Dili gyud sila makasulod sa yuta din ihatag ko kanila ang kapahulayan. Mo ni gisgutan niya bahulay gisgutan nito unya mao po ning isaad nga kapahulayan nga dito sa yuta sa Kanaan nga gisaad og dili gid makasulod to sila katong gipanguluhan ni Moises. Padayta, dili gid sila makasulod sa yuta din ihatag ko kanila ang kapahulayan. Katong unang nakadungog sa maayong balita wala makasulod o makaangkon sa kapahulayan sa Dios tungod kay wala man sila mutuo. Sama ka nato pod kun dili pud ta mutuo nga kanang gitawag diri may gitawag nga samtang napay gitawag nga karong adlaw. Kun dili ta magpakabanaan dili gihapon ta siya makasulod. Unya maghunahuna ta nga magbantay lang ta ng adlaw ipapahulay. Dili naman na mao ang pagtulunan. Bag-o naman ni siya, libre na lahi naman ni siya. O padayon ta. Busa maninguha kita pag angkon sa gisaad nga kapahulayan aron walay usa kanato nga mapakyas sama sa nahitabo kanila tungod sa ilang pagkamapsupilon. Muna kung dili po ta mo daw atong dili ta mo tuo, nagpasabot gihapon ang masupilon ta. Unya mo maminaw na hinuon ta sa tao kaysa diri sa kasulatan. Nga kini mao man ang Espiritu Santo nga atong gipamati. Padayon ta. Kay ang pulong kapahulayan no. Kay ang pulong sa Dios buhi og maabtik og masait pa kaysa sa bisan unsang espada nga duhay sulab. Mudulot kini hangtod sa kinahilabman sa kalag ug sa espiritu hangtod sa dapit diin mag-abot ang lutahan ug ang kauyukan. Mag-usisa kini sa mga tinguha ug hunahuna sa mga tao, sa kasing-kasing sa tao, walay butang nga tago gikan sa Dios. Ang tanan dayag ug makita sa iyang mga mata. O kitang tanan maghatag kaniyang husay sa atong binuhatan. Muna nga magtuo ta nga makalimbong ta sa Dios. Kaya daghang mutuo ta na makadungog man ta moingon nagtuo man ko, nagalagad ko. Mo nagikinahanglan lang ka nga magasusi dinhi. Nga dili kita masukwahi aning nasulat. Timana na to, ang adlong ipapahulay sa nihatag dito sa una, bantayan na ikapito ka adlaw mo na siya. Pero kini kapahulayan nga uban sa Dios, mo ni kung makadungog ka sa tingog sa Dios karong adlaw ayo paghayag imong kasing-kasing. Mo na adlaw na sa imong kaluwasan. Kay mauban naman ka kanunay ni Kristo. Uban ka kanunay ni Kristo kay pag-abot ni Kristo karon sa unang Tesalonika nga kini pag-abot ni Kristo. Kini sa unang Tesalonika mao man ni ang gipasabot diri Sa unang Tesalonika 4 muni ang atong mabasa Unang Tesalonika 4. Diri sa 4:13 ang pagbalik sa Ginoo. Mo na siya ang ato ang gikinahanglan nga kung makadungog sa singog karong adlaw, dili nato pagayo ng kasing-kasing. Dili na adlaw ang papahulay ang iskutan ani. Lahi na ni siya. Kaya makadungog ta, mutuo ta, makauban na ta pahulay ni Kristo. Ug mo ni atong mabasa ang pagbalik sa Ginoo. Mga igsoon buot kami nga masayod kamo sa kamatuoran mahitungod ni atong nangamatay na. Aron dili kamo maguol sama sa mga tawo walay paglaom. O mo na itong mabasa sa 14. Kita nga nagtuo ni Hesus nagtuo nga si Hesus namatay o nabanhaw, busa tungod kang Hesus banhawon og dadon sa Dios uban kaniya kadtong nangamatay nga nagtuo kaniya, nagtuo kang Hesus. Sama kanimo ikaw akong nagtuo. Mo ni ang pagbalik. Ang pagtulunan sa Ginoo nga gitudlo namo kaninyo mao kini. Kita nga buhi pa ni inigbalik sa Ginoo dili mag-una ni adtong nangamatay na. Unya mabati ang singgit sa pagmando ug ang tingog sa arkanghel ingon man ang lanog sa trumpeta sa Dios ug mukunsad ang Ginoo gikan sa langit. Mo'y unang mabanhaw kadtong nangamatay nga nagtuo kang Kristo. Unya kita nga buhi pa ni adtong adlaw bayawon uban kanila dito sa mga panganod
aron pagsugat sa Ginoo o kita unya uban na kanunay sa Ginoo busa magdinasigay kamo tungod niining paglaom. Mo ni nga mauban na ta kanunay sa Ginoo. Mo na nakapalayan undang na panarbaho. Wala na kay mo pahuli na uban na sa Ginoo. Mo na kanang makadungog ta sa mensahe sa maayong balita. Mo ni maghatod nato o magdala nato ngadto sa kaluwasan. Mo na ikinahanglan lang nga ug unsa ang gisulti sa kasulatan dili gini siya mausab o matuis. Paminaw ni siya tuhuan gini sa hingpit. Kay kini mo ni ang dala nato nga nag-agak nato paingon sa kasiguruhan. Mo na nga magmatun ta nga dili ta matunto anang sayop nga pangatarungan bisan unsa pa kamaayong pamatian. Kay masaag gyud ka. Sama sa akong giingon. Basa gid mo sa kasulatan. Kay kining kasulatan kini mo labing importante nga ikaw gyud ang magbasa kay daghan ka kaig makatunan. Daghan kaig masayran nga dili nimo madungog ni bisan kinsa nga kanang gitawag og mga magtutudlo aning kalibutan. Tama na ko nganong gisulti nako na. Kay mao nang tinuod nga ako nakita. Mao na nga ang makabaton og kasiguruhan kana lang mo basa kay nag-ingon man ang kasulatan nga bulahan ang mabasa ug ang mamati basta mutuman. Muna mo rin mabulahan. Kay sama sa akong giingon kita ang mangita sa atong kaugalingong kalawasan. Sama kanako ako nagbasa lang aning mensahe. Ikaw nga namati kun mudawat ka ani mahimong mausa ta tanan. Mausa ta atong mga Kristohanon nga gisgutan unang mga Kristohanon dito sa Antioquia kay dito man nagisugdan og tawag og Kristohanon. Mao gihapon ni ang mga mensahe nga ilang gidawat. Masumpay ta to mahimo ta nga Kristohanon gihapon. Dili sa tawhanon nga paagi. Kristohanon nga nagikan sa kasulatan tungod sa pagtulun-an nga gitudlo sa mga apostoles. Mao na siya ang ebanghelyo, kamatuoran, maayong balita nga makahimo natong Kristohanon. Dili sa pulong lang nga moangkon ta nga Kristohanon ta unya wala ta masayod kung unsa hinungdan himo kang Kristohanon. Kung panalitan dunay mangutana nimo. Nganong na Kristohanon ka mutubag lang ka ako sakop man ko diha. Ingon ana lang imong matubag. Pero kung mubasa na ka ani mo nang mabulahan ka mubasa ani. Kupta nimo ang tanang nasulat. Makapadayag ka kung dunay mangutana nimo nga nganong nahimo kang Kristohanon. Ang kasulatan mo ay mag-rekomenda nimo ngadto sa mga tao nga imong gikaatubang nganong nahimo kang Kristohanon. Kay kini man ang imong gidawat, kini man ang nagtudlo nimo. Mao ni mahitabo nga sigurado gid ang ato ang paglaom. Pagpangutan-on ka nga nganong nahimo kang Kristohanon o ang kasulatan, mo ni basahon nimo ipadungog nila nga nganong nahimo kong Kristohanon mao ni hinungdan ana mao ni gipasabot sa kasulatan. Ang kasulatan na mo imusulti nila dito nga mamati sila sa isulti sa kasulatan nga nganong nahimo kang Kristohanon. Dili sa Kristohanon lang nga naa sa usa ka. Kristohanon lang nga naa sa babaw niya wala masayod og pangutan-on. Mao nay dakong kalainan sa katawhan sa Dios ug dili katawhan sa Dios. Kaya ang katawhan sa Dios makatubag yun. Pinaagi sa kasulatan. O dunay mangutana, ang kasulatan mo ay moatubang sa mga tao nga mangutana. Unya, kung mudawat sila mao gihapon masama. Sama kanimo nga mudawat. Mausa. Kay kini man ang nagtawag sa iyang katawhan, kini mo inagpili pinaagi sa maayong balita. Mo ni hinungdan nga nganong mahimo ang tawo Kristohanon nga tinuod. Dili sa pag-apil og pundok nga kanang gitawag og tinukod og tao matud nila. Unya ang pagtulunan mo ay nagtigom nila. Dili na si mao. Ang nagtawag kining maayong balita. Kining ebanghelyo mo ni ang nagtigom o nagtawag sa iyang katawhan. Gawas ni wala na ilain o dili na ni madugangan o wala na ilain pang libro mga magamit aron pasaksihon aning kasulatan. Kaya ang kasulatan nagasulti man.
Wala ako magkinahanglan og pagsaksi og tao. Apan gisulti ko lamang kini aron mga luwas kamo. Mao na siya ang kamatuoran nga angayan natong masayran o angayan natong barugan. Mao na nga ang kasulatan mo imo rekomenda nimo. Mo imo pamatuod sa mga tawo nga mangutana nimo nganong nahimo kang Kristohanon. Dili sa tawhanong paagi. Mao na nga basa gyud sa kasulatan. Basa gyud sa kasulatan kay para masayod ta sa kamatuoran o makabuhat ta. Hinumduman na to, dili ang tanan nagtawag o Ginoo makasulod sa gingharian sa langit kun dili kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga tuwa sa langit. Asa man nato na makita ang kabubuton sa amahan? Diri na sa kasulatan kay naa diri ang kamatuoran. Dili ni masaysay, walay makadugang ani ulay tao, wala maghatag ang Dios ni bisan kinsa gahom aron pagsaysay ani. Di na ni siya masaysay. Igo na ni paminawon nimo. Tuhuan. Mo na nga sama sa akong giingon. Kung magbasa ka sa kasulatan nga dili ka kasabot, nakulangan ka sa kaalam. Ayaw gid pagbuwag sa iyong pagtusangpit sa Dios kay gisugo nga kadtong nakulangan sa kaalam papangayo Kung diha kaniyo may nakulangan sa kaalam papangayo siya, kay ang Dios maluluyon man ug mangginatagon sa tanan. Muna kung mabasa ka, ayaw pagduol og tao kay muduol ka og tao dito nga muiyo ka patudlo ka, dalhon lang ka na sa gawas. Kinahanglan ang kasulatan gini ang imong sundon. Kung nakulangan pangayo sa Dios, Ginoo tagay ko og kahibalo para makasabot ko sa imong pulong. Pero kinahanglan nga mapangayo ang wala gay pagduha-duha. Kay ang tao nga nagduha-duha sama sa balod nga bisan asa moadto kun huypon sa hangin. Ug ang tao nga sama niini dili makapaabot nga hatagan sa Dios sa iyang gipangayo. Kay maduha-duhaon man siya ug walay tumong sa tanan niyang pagabuhaton. Muna nga naa kita kanunay sa malig-ong pagtuog matinud-anon nga kasing-kasing. Dili kita pakyaso na. Mao na dito na nimo makaplagan, masayod ka na. Mangangha ka nga wala nako ni masayri kaniadto. Mopadayag ang Dios mo imo padayag ana, dili tao. Sama nako igo lang kung nagsulti nga unsay angayan buhaton. Kay maol man ang akong gibuhat. Ang gikinahanglan gyud pagtuo. Tuhuan nimo ang tanan nga gisulti ani. Kay sama sa akong gikaingon. Sa kidugayon na nako sa paghupot aning kasulatan. Puti lisura ipangitag tao nga mutuo ani. Kay sa kadaghan sa ako na atubang sa diretsong istorya wala pa ko'y tao nga nakita nga mutuo aning kasulatan. Para na yun, apan labas na hinumdumi kini uli makasaysay sa kahulugan sa propesya sa kasulatan, inaagi siyang kaugalingong panabot. Kay walay propesya nga nahimo gumikan sa pagbuot sa tao. Kay sila nga nagasulti minanduan sa Espiritu Santo. Kung sa ibuhaton sa mga taong bakakon, basahon ko na ingrid, tanaw, ikaw naghubad-hubad lang ka diha imo kaugalingon. Interpretasyon, naghubad-hubad lang ka sa Biblia, imo basa-basa, naghubad-hubad. Sila nga nagbuhat, itrapo sa imo ang ilang sayop. Mao na kung huyang ka sa pagtuo, makuyog kanila. Sila nagasulti nga, musaysay mo interpret aning kasulatan. Unya ikaw kung musulti lang ka, unsi na tinuod ani, kay maura man diri ginitaman. Inon kang wa kasabot. Naghubad-hubad lang ka sa imong kaugalingong panabot. Mao na ilang isulti. Nganong inaana na siya? Tungod kay ang mga tao nga iya sa kalibutan, gusto nga dili ka mudawat. Gusto nila nga adto ka mukuyog nila. Muna nga dito nakakasabot, makakita na ka nganong inani. Makasabot na ka sa mga tao nga manulti nga sukway sa nasulat. Makasabot na ka sa tanan nilang gibuhat. Unya mo atubang ka mga tao, makaila na ka sa mga tao nga espirituhanon o makaila ka kaayo sa mga kalibutanon. Muna dako kayong kalainan nga ngano nga importante kita nga magbasa aning kasulatan.
hinumduman na to ang panahon tulin kayo nga nagdagan. Sama karon bulan na sa Agosto. Unsa lang to niabot bulan sa katapusan sa pirmirong bulan sa tuig. Enero pagkahuman sa Disyembre. Murag dali lang kayo, murag duol lang kayo tong panahon na. Karon ni ana puta sa maghinapos na pod ang tuig sa 26, 2026. Nasayod ta nga ang Ginoo mo balik. Unya wala ta masayod sa pagbalik. Mo na nagsama kanimo nga ikaw nakadungog. Ug do na kani pagtuo man ka. Maningkamot gyud ta diri sa kasulatan nga mobarog samtang nagpaabot ta. Kay kini ang atong paglaom nga makapangatubang kita sa iyang pagbalik. Sumala sa gibasa nako ganina na inigbalik mo mga banhaw ang tao ug unang mabanhaw katong nagtuo. Og ibayot ta nga to sa mga panganod ang pagsugat sa Ginoo. O kita uban na unya kanunay sa Ginoo. Mo na siya ang gitawag nga pahulay uban sa Dios. Kung makadungog ka, pareha aning mensahe nga ako gipagbasa, nga nakadungog ka, dawatan ni siya, tuhui sa hingpit, kay mauni ang atong paglaom. Gawas aning kasulatan, wala na. Dili na gyud ka kakita. Dili na gyud ka kakita og kaluwasan nga gawas aning kasulatan. Mao na nga gikinahanglan na gyud ang tao, barog gyud nga matindanon. Kay kung mobarog ka, wala gyud makapuka nimo. Kanang mga panglimbong dili gina maka. Pero milaingon nga buhat sa mga manglimbong tao bugal-bugal naman ilang nahimo. Ingnon wa kay kahibalo. Wa ka kasabot, naghubad-hubad lang ka ng Biblia, wa ka kasabot. Sila nga wala kasabot, isultihan ka nila nga ikaw wa kasabot, nga ikaw nga nagatuo sa kasulatan. Mo na nga balikan ako sa ako mga nangatubang kaniadto nga wala gyud lain isulti pangyubit gyud pag BBI nga wa gyud koy kahibalo tinuod ni angkon gyud ko nga wa gyud koy kahibalo bahin sa kasulatan kung wala ko mobasa ani. Ang akong kahibalo nagikan sa akong pagtuo kay gituhuan ko man ni tanang kasulatan mao na nahibalo ko. Pero kanang kahibalo nga sama sa gihuptan anang mga tao nga mga mabiay-biayon, mga bakakon, wala ko kahupot ana. Nagtuon man na sila sa tao. Dito man na sila naminaw sa tao, dili man na sila naminaw aning kasulatan. Mao na nga wala ko ana nga mga kahibalo na. Gani ila kung kanunay gidapit sa una nga uban dito adlaw gabi matag Lunes sa gabi. Paminaw dito kay tudluan ka madaghan kag makatunan. Unya mahimo pa kang mga kaabag. Tinudaghan kong makatunan kung mudawat ko. Katunan nga nasukway sa kasulatan kung mudawat ko. Mao tong ipangutanan ako asa naman unya ko mahimong kaabag sa tinuod ug sa bakat. Sa itubag sa kuha, grabe po nimo. Pero dili ko nagbiay-biay sa pagtubag na kuha na. Kaya nasayad magyud ko nga ang ilang ipanulti bakat. Unya pagawaso na hinuon ko diri sa kamatuoran. Mo na dunay kalainan. Kaya ang katawhan sa Dios mubarog magyud ani nasulat. Mo na nga dili gyud matarog. Kung mubarog ang katawhan sa Dios tungod sa nahimo ng mga espirituhanon, kaya ang gahom sa espiritu nga nagpuyo sa iyang katawhan dili gyud na mabuntog sa kalibutanon nga mga tao nga iya sa kalibutan. Jadi kita man ang katawhan sa Dios nahimong templo sa Dios. Muna nga dili man nagsama ang templo sa Dios o templo sa mga Dios-Dios. Muna di gid makasabot ang magtotoo o dili magtotoo. O dili gid magkauban ang kangit-ngit o kahayag. Mo ni gisulti sa kasulatan. No mo adto man ko dito nga nahibalo man ko nang ilang gi panulti nga dili man na mao ang ilang gipanudlo. Ingon ana lang akong gitubag pero wala magpasabot nga nag-insulto ko nila. Isulti na ko ang tinuod. Base sa kasulatan, sumala sa akong nasairan. Mo na nga ngano nga kanunay ko magasulti basagin mo sa kasulatan. Kay ang atong paglaom na diri.
Tanawa na gud ang gisulti og bulahan ang mubasa ug ang mamati basta mutuman sa naisulat. Wa man mo ingon nga bulahan ang mga tao nga mamati sa mga tao nga magtudlo nila. Bulahan ang tao nga mamati anang kinsa na nagtudlo. Ang kasulatan, bulahan ang mabasa ug ang mamati basta mutuman sa naisulat. Muna hinungdan nga kung makabato na kag espiritu, mahimo na kag espirituhanon, makasabot ka na sa kasulatan. Unya, nasayod na ka nga ang imong paglaom na gyud sa kasulatan. Pero ang mga kalibutanon, katawaan na ka. Kanang iyong pagtulunan nga Biblia lang, di na mao. Mao na isulti nila. Halos tanan sila nagasultian na ako ikatubang. Pero di gyud ko nila madala. Dili sa pagpangandak mo nang muingon gyud ko bisag ako na lang isa ka buok tao aning kalibutan nga wala maapil di gyud ko mo apil balik dinha. Usaha niyo pagbalik kan nasayod man ka sa kamatuoran. Ingon ana lang ang kamatuoran kun ang katawhan nga barog mubarog gyud sa kamatuoran dili gyud ka mapukan. Kanang mga panglimbong mga pagbiay-biay mao ni sa gubangon at tubangon gina sa katawhan sa Dios. Kung gibugal-bugalan si Kristo, mao po na ang mahitabo sa mga tao nga mga magtotoo. Tanawa ang mga apostol, sa may hitabo, bugal-bugalan sila, hangtod nga gipamatay sila. Tanan nga magasunod sa kasulatan, bugal-bugalan yun ka. Kinsa man bugal-bugal, kana nag-ingon nga sila ang tinuod. Kami ang tinukod, mao na sila ang nakatuna pulos bugal-bugal. Gisulti na ko na, kay pag-abot sa panahon unya, nga ikaw makabasa na, mutinaw sa imong salabutan, makita nimo nganong gisulti man ako na, kay kanang sa 5:11 sa Mateo, mo gisulti ni Kristo nga, bulahan kamo. Mauna ang mga tao nga mabulahan. Bulahan kamo kung gibugal-bugalan, biay-biayon o butang-butangan sa tanang matang sa kadautan tungod sa inyong pagsunod kanako. Mo na sulti mo makay alamag, tuluan ti ka kay para makatuon ka na. Mauna ang mga alantuson sa mga katauhan sa Dios. Pero ang nagbuhat na wala na sila masayad sa ilang gibuhat. Kay nalimbungan man na sila. Kung mo na nga kinahanglan lang ang katauhan sa Dios nga moatubang na lang dili ko magpataka og sulti. Nga malumong magmaymay, mayong magtutudlo. Kay basig hatagan sila sa Dios ug gigayon sa pagkinulsol, pumasayod sa kamatuoran, og mahibalik unya sa maayong pangisip, og makaikya sa bitik sa yawa nga midakop og niulipon kanila. Kanang mga tawhanan nga magasupak mao na siya. Nadakop saya, gidakop saya og giulipon. Pero kung mukabot magpaghinulsol, mabalik sila sa maayong pangisip ug makaikyas anang nidakop ug nibitikin nila. Kini mo imo pagawas. Mo ni si Kristo nga masayod kamo sa kamatuoran ug ang kamatuoran maghatag kaninyo og kagawasan. Mo na masayod na ka, barog na ka sa kamatuoran, gawas na ka, walay mga balaod nga nakasupak sa imo, walay balaod nga makagukod nimo. Kaya mga taong espirituhan na aman din pasabot man. Kalinaw, gugma, pailog, kaluoy, kaayo, pagkamitudon, pagkampungganon sa kaugalingon. Ina na walay bisan unsa nga balaod na supak. Kung walay tao nga imuhang mabangga, walay tao nga imuhang mapasakitan. Tungod kay nagbuhat man ka sa kabubuton sa Dios, kay mao man ang Dios nga nagpuyo, espiritu sa Dios nga nagpuyo sa katawhan magbuhat. Mao ni mabuhat. Kalinaw, pailog. Maayo mo na siya ang gikinahanglan sa tao kung naana na sa tao. Diha makabaton ka na og kasiguruhan. Pero kung maghunahuna lang ta sa atong kaugalingon nga nanatay kahibalo, diha mas mapakyas ang tao. Nga maghunahuna siya anak ko'y nahibalaan. Ang hunaw-naon na to nga maunay gisulti sa kasulatan. Kay sama lagi sa una sa akong giubanan. Kay hilig man kaigip ng tawhan nagdebate bisan asa may mga to
Walay lain tuyo debate. Unya doon ako yung mga panahon nga musulti. Insultuhan ko. Nya moingon kaning ato husto gini kanang ila sayo. Unya naghupot man gid ko sa kamaton, nagbarog man gyud ko sa kasulatan. Unya dili man gyud mahimo siya, dili mo saysay. Mo explain ani kasulatan. Moingon mga katarungan man wa man ko magdugang, nagpaliwanag lang. Ingon ana na mga katarungan pero sa kasulatan wala tay kapangatarungan. Mo to moingon siya nga kining ato at tinuod gini husto kanang ila sayop. Di man gyud ko pwede mo uyon, kay nagbarog man ko sa kasulatan. Dito baglan ako. Nga sa ako nakita kung moingon ta nga kita'y husto, masayop kita. Pero naay nakita nako sa kasulatan nga nag-ingon ang kasulatan dili gid masayop. Kana sa ako nakita makabaton gyud ta og kasiguruhan nga dili ta masayop. Kung mobarog ta sa kasulatan kay ang kasulatan dili man ni masayop. Dito dili may nagbuot sa ko kay ang una-una nag-iinsultuhan. Kay di man mo dawat sa kamatuoran. Mao na ang tao gani garbo na gani ang magpatigbabaw mo nang hilig kayo pakiglantugi lalis kay ilon nga ako'y nidaog, ako'y maayo. Wa katubag mo na. Wa katubag pangutana. Inana nakatunan aning kalibutana. Muna na kong kalainan, muna nga sa kadugayon, sa kadaghan sa akong gikatubang. Didit so yung sulti nga, wala pa ko'y tao nga nasugatan nga nagatuo aning kasulatan. Kanang nag-ingon nga walay makasaysay sa kahulugan sa propesya sa kasulatan, binagis niya kaguling panabot. Wala pa ko'y nakita nga mutuo, ana. Iyon ana lang atong ikinahanglan. Kaya saan man nato, nagtuo ba ta nga kining atong kahibalo aning kalibutana nga kanang gitawag nila tao nga bright kayo. Walay pa bright aning kasulatan. Ang ipasabot diri hingpit nga pagpaubos. Wala magpasabot ang kasulatan og kaalam aning kalibutana kay ang kaalam aning kalibutana gitawag man sa Dios og kabuangan. Muna nga dili gid magamit. Ang atong kaalam niining kalibutan na diri na sa kalibutan ug magamit nato na sa panginabuhi. O gani kining kaalam sa kalibutanon, gigamit gani na sa tao pagpanikas. Mao na ako nakita. Gamito na siya. Mao din ang nganong ang kasulatan gitawag nga ang kaalam niining kalibutan na kabuang, binuang alang sa Dios. Mao na siya ang tinuod nga ngano nga ang kaalam aning kalibutan na gitawag sa Dios og kabuangan. Kaya mo na pulabi, garbo, pag-indigay, palabonay og kinsay sapian, palabonay og kinsay bright, palabonay og kinsay maayong manunti. Unya mo ni gidawat og gituan aning kalibutan. Sama sa kong giingon ganina, nga kung dunay usa ka tawo nga ordinaryo nagkabos nga tan-awon ubos lang kay inani man ang tao ato makita dunay pinakaubos o dunay taas. Tan-awon sa mga tao nga way grado, way kabalo, ignorante. Pero makakita sa usa ka butang nga iyang nakita, musulti siya sa iyang nakitang tinuod. Unya dunay tao nga edukado, professional. Unya nakakita silang duha nakakita sa mao nga butang. Unya musulti tong katong inosente nga tao. Ang gisulti tinuod. Pero musulti tong tao nga professional na ikahibalo. Bisag sukwahi sa kamatuoran nga naa sa panghitabo. Paminawon to. Kay mao na siya ang sistema aning kalibutan. Mo na gisulti diri ang kasulatan no. Kining gisulti diri sa Ecclesiastes 9:13. Kini usa ka importante nga angayan og hatagan pagtagad nato. Ecclesiastes. Paminaw nato ni siya. Ecclesiastes 9:13.
Mo ning atong mabasa. Nueve 13. Ikaw karon, paminawan ni masabtan man ni kayo. 9:13 sa Ecclesiastes. Mo ni ang uluhan aniyo. Mga huna-huna bahin sa kaalam ug sa kabuang. Mo ni uluhan no? Mga huna-huna bahin sa kaalam ug sa kabuang. Mo na kanang gisulti nako nga kung inila ang tao professional unya usa ka ignorante nga tao nga mosulti tinuod ang tanan gisulti. Mas paminahon ang tao nga professional kaysa ignorante nga tao, inosente nga tao nga nagsulti tinuod. Bisan pa katong professional nga dili mao ang gisulti. Mo'y paminahon aning kalibutan. Ug mo ni si gisulti sa mo ni mga hunahuna bahin sa kaalam ug sa kabuang. Ecclesiastes 9:13. Aduna pagayoy lain nga akong nasaksihan. Ug alang kanako kini maayong pananglitan. Imanig mayo ha. Baliko nako. Aduna pagayoy lain nga akong nasaksihan. Ug alang kanako kini maayong pananglitan. Kung giunsa pag-isip ang kaalam dinhi sa kalibutan. Baliko nako. Aduna pagayoy lain nga akong nasaksihan ug alang kanako kini maayong pananglitan. Kung giunsa pag-isip ang kaalam dinhi sa kalibutan. Ug mo ni ang atong mabasa sa 14. May usa ka gamayng lungsod nga Deutera ang nagpuyo. Gisulong kini sa usa ka gamhanang hari. Gipalibutan niya kini ug buot niyang lumpagon ang mga paril niini. Niadtong lungsura may usa ka nagpuyo nga usa ka kabos apan abtik kayo. Ug mahimuunta niya ang pagluwas sa maong lungsod. Apan wala gayon na hinumduman. Wala gayon na hinumdum kaniya. Niingon ako nga ang kaalam mas maayo kaysa kusog. Bisan pag ilang gisalikoy ang kaalam sa kabos ug wala nila kini pamatia. Sa 17, mas maayo pa ang pagpamati sa hagawhaw sa maalamon kaysa singgit sa usa ka hari diha sa tigom sa mga buang-buang. Mas daghan og kaayuhan ang mahimo sa kaalam kaysa mga hinigiban. Apan ang usa lamang ka makasasala makahimog daghang kadaot. Mo na mahimo. Nga bisan pa taparon ang edukado, professional nga tao ug ang usa ka kabos nga ignorante nga mosulti sa tinuod dili na siya paminahon. Ang paminahon kadtong mga tao nga bantugan, professional. Bisan pa ang isulti ato bakat. Mo na ang gisulti diri nga para angayan ta nga makat-on kita og unsa paggamit ang kaalam aning kalibutan. Ako sa una inana ako nakita nga pagkawala bibili sa mga tao nga ordinaryo nga tao. Kay bisan pa og nagbuhat ka sa husto, nagsulti ka sa tinuod. Pero uli mamati. Yamiran ka lang o mutapad ka ngadto sa mga tao nga gamhanan o profesional. Ino kinsa may mamati nimo nga inosente, ignorante ka man. Ingon ana ang pagpili sa Dios sa iyang katawhan, wala gipili niya ang mga gituyo niya pagpili ang mga sinalikoy o tinamay ni ining kalibutan. Ngano man aron wala gayon makapasigarbo at tubangan sa Dios. Mao na nga sama kanimo kung ikaw mahadlo ka, ako inana ko kaniadto. Tungod kay mubo raman kaayo ko gieskwelahan. Mahadlo ko, maulaw ko, matubang ni mga tao. Pero pag abot sa panahon nga ako nagabarog sa kamatuoran, dili ko maulaw ni bisan kinsa nga moatubang. Basta na ani ang kasulatan.
Kaya wala ko'y panulti nga akong kaugalingon. Kung mangutana ang kasulatan mo, imo atubang. Mao na nga ako nakatunan. Dili ko nagtuon o kalibutanon. Kung dili ang akong nahuptan, pinaagi sa kong pagtuo. Kung mo na hinungdan nga, makatubang nako. Doon na nako'y kaisog. Mo na nga sama kanimo ikaw nga nagabasa ka sa kasulatan. Ingon na nabation, mahadlo ka. Kay maghunahuna man ka nga, labi na ang imong mga katubang maay kay mo English gamitan ka og nakalain-lain nga mga pinulungan. Kana mo na usa ka mga lipat-lipat sa kaalam. Unya ang nagsulti ana wala kasabot sa ilang gibuhat. Ang kasulatan nagasulti. Nga ang pagsulti og lahi nga pinulungan ilhanan lamang sa mga dili magtotoo. Mo na sila nagasulti ana, mutamay na ngadto sama kanako akong atubang tamayon ko pero nganong nahitabo na. Sila mo'y nagpamatuod nga ang kasulatan dili gid masayop. Mo na diha nakakakita na. Pero wala magpasabot sama nako. Bation ko og kakulba og nuna na mga tao ko nga atubang. Uban ang paghuno na Ginoo. Dili ba ka ko masayop? Tabangi ko. Inana lang. Kutob sa ipangutana. Ang kasulatan mo imo paminaw nila nga ngano unya mo na ako gibarugan. Maor na ako nasayran kanang inyong gipamati. Mo na lahi og kahibalo ang mga tao nga nag-eskwela og mga Bible school. Unya ang kaning mga sinugo sa Dios wala na sila mag-eskwela. Unya wala na sila maghupot o kanang na sila mag-diploma pakita nga sila na ay mga otoridad. Wala ni ang tanan gikan sa Dios. Gigasa pinaagi sa pagtuo. Mo nang atong gikinahanglan basa gyud. Baro gyud. Ayaw pagduha-duha pagtuo sa kasulatan. Kay kini mao ni maghatag kanato og dako kayong kasiguruhan. Og dili lang kukutob ako manghinaot kasama kaninyo karon nagkabati. Gikahinangop ninyo ang maong mga mensahe nga akong gibasa. Kay kini mao ni ang kamatuoran nga maghatag nato og kasiguruhan. Ug ako manghinaot nga ipatik unta ni sa Dios sa tagsa-tagsa nato kakasing-kasing ug una-una. Aron mao na kini ang mag-amping magagabay kanato sa matag adlaw sa atong kinabuhi bisan na asa kamo ato. Kini mao ni mo pahinumdom. Kung mupuyo ni sa ato kasing-kasing. Kung maghari unta kanunay ang Dios kanatong tanan aron mabatunan nato ang kalinaw sa kinabuhi. Magsangkap unta sa tanan natong gikinahanglan o maghatag unta kanunay og maayong panglawas. Ug sama sa gihapon sumala sa inyo nabati. Kita ikaw nga namati karon. Buot ka ba nga mabulahan? Pagtuki sa kasulatan, tumana ang tanan aron ka mabulahan. Og dili lang kukutob niya higala Florentino sa tira nga niya sa tagom, manamilit kanyo may gabi ka natong tanan. Hangtod na po sunod gabi, mabati na sa kuninyo gikan sa alas 7 ngadto sa alas 8 sa Facebook.